Maayong buntag nato nanan mga kaigsuunan. Mga kaigsuunan din sa Gisok, sa Sawangan, dinhi sa Malinawon ug ilabi na pud diri sa poblasyon. Mga kaigsuunan nato nga nagasubaybay usab nini ato ang pag-share sa pulong sa Ginoo ug salamat sa Ginoo nga ang Ginoo gyud nagahatag kanato kalig-on sa kanunay sa atong panglawas, sa atong pagpangalagad, pagsalig nga na kaniya. Nagapadayon kita igsuon sa pagisgot mahitungod sa dugo ni Jesus nga giula niya dito sa krus sa Kalbaryo ug karon nga taknaa magahisgot kita mahitungod sa dugo ni Jesus nga giula niya nga midagayday diha sa iyahang naong. Nag-ingon diri sa Isaiah 52 verse 14, sama nga daghan ang nahibulong kaniya kay nadaot man pag-ayo ang iyang panagway ug dili na kini hitsurag tawo. Mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasod ug dili makatingog ang mga hari tungod sa dakong katingala kay ila mang makita kadtong wala isugilon kanila ug masabtan kadtong wala nila hidunggi. Ang Mesiyas igsuon gi panagna na daan ni Isaiah dinhi sa Isaiah chapter 52 nga ang dagway sa Mesaya dili siya mahitsurag tawo tungod sa kaguba sa iyahang naong. Nga nagapakita dinhi nga ang dugo nga midagayday sa naong ni Ginoong Hesukristo nagahatag kanato og dagway, hitsura at tubangan sa Dios nga angay natong kapanaminan, angay nato nga makit-an nga kini day ato ang kinaiya, kini day atong kinabuhi di ay kini day ang ato ang postura gibayran day kini di ay sa dugo ni Ginoong Hesukristo ug ang dagway ni Ginoong Hesukristo mo ay makita nganhi kanato. Sumala sa akong gi-post sa group chat nato sa Ephesians chapter 2 verse 1 to 10 atong kay verse igsoon na diri sa verse 10 again siya diri mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Nagapakita diri mga kaigsuunan nga gibuhat kita diha kang Kristo Jesus ug magbuhat kita og maayo alang kaniya nganuman tungod kay pinaagi sa pagkamatay ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo ang iyahang dugo midagayday nga na sa iyahang mga naong nga nag-ingon sa Isaiah chapter 52 nga ang iyahang dagway wala na hitsurag tao dili nato describe pag-ayo kaya nga ato makita sa Passion of the Christ og sa kini bag-o nga salida nga Chosen One purmado man ang naong ni Ginoong Hesukristo pero dinhi sa Isaiah chapter 52 nagapakita nga grabe di ay kabrutal ang gihaguman ni Ginoong Hesukristo sa dihang gidala siya didto sa krus sa Kalbaryo ug nagapakita diri igsuon nga pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesus nga midagayday sa iya mga naong ang atuang imahe, ang imahe ni Ginoong Hesukristo mo'y nakita madayag nganhi angay ngani kanato. Nagapakita dinhi nga pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesukristo nga miagas nga midagayday sa naong ni Ginoong Hesus. Kinahanglan nga mahibaluan nato nga kining gibuhat ni Ginoong Hesukristo aron nga makita ang tama nga dagway sa Dios nganhi kanato. Unsa bay atong ginapakita sa mga katawhan nga nagapalibot nga ni kanato unsa may kinaiya nga atong ginapakita unsa may dagway sa Kristohanon nga atong ginapakita sa mga tawo nga nagapalibot nga ni kanato tama ba kini nga dagway sa Dios mao ba kini ang gusto makita sa Dios nga ni kanato ngadto sa mga katawhan o basig ang pagkadaotan or ang paglantaw nato sa kagalingon nga dili maayo nagahisgot nga we are the workmanship sa English Ephesians chapter 2 verse 10 for we are His workmanship kita ang masterpiece sa Ginoo sa paghimo niya sa tao nga nag-ingon sa Genesis chapter 1 verse 26 let us make man in our own image in our own likeness imahe kita ug porma kita dagway kita sa Dios nga dili makita kita ang nagrepresentar sa Ginoo nga dili makita sa mga katawhan nga nanginahanglan og Dios sa mga katawhan nga aron sila usab nga makaila sa Ginoo ginagapakita diri maigsoon unang-una aron makita ang tama nga dagway sa Dios nganhi kanato
Makita kung unsa ka maayo ka matinud-anon ang Dios. Gihimo kita sa Dios nga adunay otoridad, gihimo kita sa Dios nga adunay dignidad, gihimo kita sa Dios aron nga makita kung unsa ka maayo ang Dios sa matag usa nato ka kinabuhi. Mao sa bakini ang atong pagpakita sa mga katawhan nga nagapalibot nga ni kanato. Nagahisgot kini mga kaigsunan nga kinahanglan di ay maayo di ay nga atong ipakita ang Kristohanon nga pagbati, ang Kristohanon nga kinaiya sa mga katawhan nga nagapalibot nga ni kanato. Tungod kay gihimo kita sama sa dagway sa Dios. O kini nga dagway igsoon, kini nga itsura, kini nga porma nga aniang kanato karon. Nagapakita kini nga gipakamatyan kini sa Dios ang dugo ni Ginoong Jesucristo midagayday mismo sa naong niya aron ang iyahang dagway mo'y makita sa atong mga kinabuhi. Ikaduha igsoon, aron nga mahimo kita, aron muhimo kita og maayo. Aron ang Dios mahimaya nga ni kanato. In verse 10, naging siya sa Ephesians chapter 2, for we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works. Gibuhat kita diha kang Kristo aron magbuhat kita sa maayo. Mohimo kitag mga maayong butang tungod kay mao kini ang kinaiya sa Dios. Ang pagkadaotan, ang pagkamasupilon, Proverbs 22 verse 15, nagpakita dira nga ang tao, ang bata naa na pagkamasupilon, ana pagkabinuang sa iyahang kasing-kasing apan gipakita dira sa Dios nga gibag-o day kita niya, gihinluan day kita niya. Ang Dios gugma, ang Dios maayo, ang Dios matarong, ang Dios balaan. Mao ni ang gusto makita sa Dios nganhi kanato. Nagingon ang Dios sa Job chapter 1 verse 8, giingnan siya sa Ginoo, nakamatikod ka ba sa akong alagad nga si Job? Walay sama kaniya kabutan sa tibok kalibutan. Nagsimba siya kanako ug naglikay siya sa pagbuhat ug daotan. Nagapakita diri makaigsuonan nga ang pagbuhat dig maayo gikahimutan day sa atong buhi nga Dios. Pinaagi sa dugo nga midagayday sa naong ni Hesus. Ang iyang kinaiya, ang angay nga makita nganhi kanato. Hinaot nga sa maayo man o lisod nga panahon, makita si Hesus sa atong kinabuhi. Maayong buntag kanatong tanan.